ka-Agri-Friends! It's another fun-filled Friday full of learnings for every one of us. Og atong makauban karon ang nagbabalik ng very enthusiastic person, walay lain kundi si Sir Christian! Good morning, Mama Angeli, and good morning usab sa atong mga ka-Agri-Friends. Welcome back to me! Yes, welcome back to you! Are you excited for this morning's episode, mga ka-Agri-Friends? But before we start, ato sang i-announce ang winner sa... Oh my! Gulay! Find the gulays and win a load challenge. And here are the mechanics. Ka-Agri-Friends, humanan ninyo og tan-aw ang episode kay naa kami gibutang nga picture sa tulo ka gulay sa nagkalain-lain nga part sa atong episode. Find the 3 gulays and PM us and you'll win 100 pesos worth of load. Oh my gulay! Our Oh My Gulay last episode are... Mag-grant ang imo wish sa radish. Huwag magpapahuli sa broccoli. And yes na yes sa sibuyas. Our winner for our Oh My Gulay challenge is Presi Pahilago. Congratulations, Mom Pressy! PM us your phone number for your 100 pesos worth of load and claim your promotional mug diri sa Muang Center, located at Poblacion, El Salvador City, Misamis Oriental. Angeli, kabalo ba ka nga natay na celebrate karon nga bulan? Yes, Chan! This month, we are celebrating the 50th Nutrition Month with the theme sa Philippine Plan of Action for Nutrition, sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat. Speaking of nutrition, magtuon ta sa pagluto sa lamian nga version sa Beef Rendang. Kani nga recipe kay bagay gyud sa tanang occasion, mapa-birthday man, kasal, tanan-tanan, my God, this is the best. Ug kabalo gid ko, Ma'am Angeli, nga ganahan ang atong mga ka-Agri-Friends ani, especially katong mga mahilig sa halang nga pagkaon. Ako, I am the Agri-Friend. Let's learn beef rendang in our meat processing episode with the owner of S&D Food House, Miss Elvira Luya Nisperos, sa Agristoryahay sa ATI Webinar Series Season 5. Meat Processing Episode, Beef Rendang. Welcome to S&D Food House. We have the best rendang in town. Ako si Elvira Luya Nisperos, ang tag-iya sa S&D Food House. Ang akong tindahan nag-start atong 2009. Sa sugod pa lang gyud, lisod kayo. Kaya syempre mag-adjust sa customer. Then kami lang doon sa akong bana ang nagluto. Iyang luto, akong hugas, among serve. Ana lang. Kinabangay lang mi. After ato, na ni medyo ning kuan man siya ning click tungod sa beef rendang. Dako kay gikatabang sa amoa ang beef rendang. Kay bestseller man gyud siya sa ako ah. Mga ka-Agri-Friends, akong i-share sa inyo unsaon pagluto ang beef rendang. Originated ni siya sa Malaysia. Atong gi-adapt diri sa atong mga Muslim nga kaigsuonan nga mga Maranao. Pero ato ni siya nga version. So, mo ni ingredients sa atong beef rendang. Ang ingredients sa beef rendang, magsanlag yun ta og lubi nga kinudkod. Tapos dukdoko na siya. Then, syempre natay asin, bitsin, dulaw or turmeric, ang lemongrass, onion, o garlic. Dayon, naigata ang presko og ang ikaduha nga gata para mo to siya panlasa gid sa karne. Ang atong karne nakalata na ni siya daan.
Kay ready naman ang mga ingredients, tudloan ta mo unsaon paggama ang palapa. So, atong ilunod ang luya, tapos ang sili, tapos ang sibujing or sakurab. Tapos, dukdoko ni siya. Pinuhon gyud ni siya para haluon gyud ng tulo ka ingredients. A few moments later. Nalata na ang kuan, sakurab. Muna ni siya ang finished product, muna ni siya palapa. Nga isa sa ingredients sa atong sinina. Magluto na ta karon, unahon na to ang oil. Oil tapos kusang painit-initon, atong isunod ang ahos. Tapos ang bombay. Muna ni ato ang beef. 2 kilos ni siya. Ako nang ilunod. Na siya. Tapos, duha man to siya ka kilo. Kailangan duha pod ka bok atong lubi. Mao ni siya ang ikaduhang gata. Kaduhang gata. To, kaduha to siyang gata. Then, ato dayong ilunod ang lemongrass or tanglad. Dayon, asin. Ang asin na to, mga duha lang ka kutsara. Okay? Dayon, ang palapa. Mo ni ang palapa. Sunod na to ang dulaw sa Muslim or turmeric. Kani siya, mao ni ang lubi nga gisanlag. Pagka humagsanlag, gi-dok-dok siya para mapino. Ato na po ni siyang ihalo diri. So, nalunod na nako siya. Ako nang i-mix. Ato sang pakata-kataon kadyot. Pag mix na gyud siya, saka na po nato ilunod ang espiso. Ang espiso na pod atong isunod. Mo ni iyang pinaka-espiso.
Dayon, isunod na to ang bitsin. Kani siya ang atsal na atong i-dugang. So, akong gibutang ang atsal. I-mix og ayo para mapantay gyud ang karne nga mahalo sa iyang mga ingredients. O, mauna ni ang beef rendang sa lanaw. Ang sikreto gid sa akong beef rendang, ang lubi niya sanlagon, tapos ang iyang palapa, dukdukon gid siya ayo para pino, para mulasa gid ang beef rendang. Mo na akong sikreto. O karon, luto na gyud ang atong beef rendang. O pwede na natong tilawan. Okay na. Lami na kayo ang rendang. Ang among serve gyud 70 per serve. Napod mi by tray 2K. Tapos ang among mga customer diri is in the LGO, MSUL NAC, DepEd, RHO og ang mga barangay official. So mga ka-Agri-friends, ako tamong encourage nga magnegosyo gyud ta. Sa kutob sa unsay atong mahimo, namang gitay talent tagsa-tagsa. So ana lang. Pwede ra manggod makanegosyo ta sa atong kaugalingong diskarte. Dili na ta unsa pa, ako ra may diskarte pud ani nga recipe. Nangay lang pug kog tips sa akong igsoon nga naminyo og maranaw nga unsaon pagluto gyud ang sinina. Kailaha man gyud ning recipe sa mga maranaw. So dito lang nagsugod ang rendang dito sa iyaha. Then dungag-dungagan lang nako hangtod natuloy-tuloy na siya nga successful ang maong recipe. Mao gyud ni signature nako diri sa S&D Food House.
ka-Agrifriends, bisita na kamo diri sa SND Food House aron matilawan ninyo ang Beef Rendang nga lami kaayo. Okay? Karon nang nako na-realize nga very easy raman di ay kayang pagluto ani nga recipe, Anjali. Yes, Nan, and i-sure jud na to nga humok jud gaya tong beef, no? Kay kung dili, mura jud kaon og chewing gum. And murag lami na pud kayo ang paniud to ron. Mga ka sa konsudan? Unsa imong sudan? Ha, secret, mangayo ka. Hinaot daghan pud mo natun-an karon nga episode ug gigitum pud mo sama namo diri. Unsay noong sa gigutom chan? So karon mga ka-Agri-Friends, it's time to test what you've learned sa ating tanong of the episode. Our ating tanong of the episode kay unsa ang purpose sa presko ug ikaduha nga gata nga gisagol sa beef rendang? Again, unsa ang purpose sa presko ug ikaduha nga gata nga gisagol sa beef rendang? PM us your answers mga ka-Agri-Friends and get a chance to win a rice cooker! Ug karon, ato po i-announce ang atong answer ug ang atong winner sa ating tanong last episode. Yes, our ating tanong for last episode is, unsa ang tawag sa equipment sa pag-brew sa coffee nga mogamit og halogen? Ug winner ka, James Handag. You will receive one rice cooker from your Agristoryahay family. Congratulations, ka-Agri-Friend! Mo nang mga ka-Agri-Friends, to be an official participant, watch till the end and don't forget to like and share this post to be qualified for our ating tanong of the episode. For the next episode, Reminders! Siguraduha nga registered participant ka. Kay only participants who are officially registered and who have registered before the streaming of the episode with complete requirements will receive our e-certificate for the episode. Be sure nga naka-fill out ka mo sa among official registration nga adunay 2 parts. Una, ang participants information sheet ug ang ikaduha, ang pre-test. Kini nga registration ug pre-test among ibutang sa usa ka link nga among i-post sa among Facebook page announcement 2 weeks before the streaming of our episode. Answer your pre-test honestly. Ayaw kahadlok ug masayop mga ka-Agri-Friends kay diha na mo makita kung unsa inyong natun-an sa tibuok episode. But wait, there's more! Pagkahuman sa official streaming sa episode, aduna may i-post nga link sa inyong post-test o participants' feedback sa description ani nga episode. Again mga ka-Agri-Friends, duha ka link ang inyong i-fill out. Ang first contains 2 parts, the registration form and the pre-test, nga inyong i-accomplish before ang streaming sa episode. Another link is for the post-test and participants' feedback. Only those participants who have registered before the streaming will receive a certificate of completion. All others nga mag-register after the live stream will only receive a certificate of participation.
Ang mao kato ang atong episode karon mga ka-Agri-Friends. Make sure to follow and like us on our official Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, and our YouTube channel at ATI Northman. This episode will be available on Spotify real soon. This is Angeli Donya. And this is Christian, Dalaygo ng Diyos. Mao kini ang Agristoryahay sa ATI Webinar Series Season 5.